May pahigayon sa ilang Black Friday protest ang mga militanteng pundok kalabot sa tabo dito sa Negros Oriental nga giplanohang ipaubos sa martial law. Commission on Human Rights sa mipadayag nga alarming na ang pangitabong patay sa Negros apan wa kinahanglana ang ipaubos kini sa martial law ang maong lalawigan. Ani ang report. Nagtapok ang mga miyembro sa nagreang militant groups alang sa Black Friday protest. Ang isyu sa Negros Oriental ang itutukan nilang sentimiento. Sama na lang sa gihugon-hugon nga martial law sa lalawigan tungod sa nitmong sunod-sunod nga patay. Girumbo nila ang Commission on Human Rights sa Region 7 aron makisayod sa dagan sa gihimo nilang imbestigasyon. Gipadayag sa Chief Investigator sa CHR-7, Leo Villarino, nga nagpadayon sila sa ilang gihimong imbestigasyon. Adunay duha ka team ang nagpahigayon sa ilang pakisusi dito sa Negros Oriental. We're looking for kinsa may responsable. What are the pananglitan karon if these are if elements of the state is involved, no? At mo na itong gitanaw if dili state element coming from the civilian sector ba? Ato ning gitanaw siya. Samtang ipadayag sa CHR nga alarming ang sunod-sunod nga patay sa Negros. Apan dili pa igong rason nga himuong basihan nga mapaubos sa martial law ang lalawigan. Nabalaka ang CHR sa mamahimong epekto sa balaod militar kung idayon gyud kini sa pagdeklarar. Nagtuo ang CHR nga kontrolado ra sa kapulisan ang paghandle sa sitwasyon sa Negros Oriental. Gawas pa pipila lang kuno kadapit sa lalawigan ang apektado o dili ang tibuok probinsya sa Negros Oriental. But still we remain steadfast in our position nga ang martial law dili gid dapat ipahamtang karong mga panahon. Kay we believe these are incidents that can still be handled by our police authorities, no? Enough pa ang atong pwersa sa kapulisan na atubangon kining mga problemaha. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.